Daghan kayong galisod, daghan pa kayo ang gusto maka-experience na experience ninyo. Sa mga arang-arang o gaimtang, try down ninyo. Kanang dili lang diri sa ilaha, try ninyo sulod sa mga sok-sok nga lugar, sa mga lugar nga kanang wala pa nang ani sa mga taga-barangay, kanang mga lugar nga wala gyanahe sa mga politiko nga maayo lang kung eleksyon ra. Wa ko damhang mausap ang mga saadin mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Bagana ninyo agad o pagsaka ninyo musubida din mo pa ini babaw. Kana lang area o. Kana din ang kalon. Oo, kana di ba namay to nang manataw din nga Kahoy ni payago. oo kana na payag. Oh, ubos-ubos ana. Sige. Oo, naisin nga gipa rin. Kana Murag kanay siguro nga balay. May hapon na. Okay na, video na, nag-video lang kami, inalam may pangutan na. Si Boy Bulkit, ikaw na taga-alae. Namuto na kung nakatultol ka sa balay ni... Ito? Ruelio. Tunyo Haranilya or Tony Haranilya? Oh, Taga sa siya. akong bana. Ay, mong bana? Nga naman. Ay, ikaw si Nanay Kunching. Oh, Ay, sabi kuwan ako kanang amigo rin ako. Ito, taga-kuwan ko, taga-alae kuwan lang. Gikan ko sa Tagalangit. Tagalangit. Pero ang tuhod taga-impyerno. Sunog na kayo. Ito na yung kutik, tayo Bible kita ngalan. Nasi kuwan, si Tatay Tony. to dito ka nagpagunan man sa kang kuan. Kana. Ito to na green. Siro ka to na green no. Kani yung gate ba? Ito yung gate. dili pa namang nagdaro nasa pinyan nagkuan, dugkan. Hindi na kato ta siro. Ito gito, basta dito pita. Hindi ko nimo mabanan. Ay, ili ako po ba? Ano mga po? Ay, na yung mga apo dire. Oo, na dili ang mga siro. Balikan tamo diyan na taud na ya. Kaya di ako maniud to. Kita balik ka na check. Pero may tao. May tao. Patay tani, ako ato ning slot dire. Pero dili wa siya nakalak. Mapo sila. Tapos sila natagwa sa oras ani. Ayo! Di man situan gid. Ayo! Tay! Last tatay Tony dia. Kini, unrung mo ni. Siya kana siya siguro. Ikaw sa tatay Tony? Ikaw tatay Tony daw? Dili mao. Ano, dala ba siya sundang? Nakita mo yung tatay Tony Haranilya? Ay, ikaw? Tay, naka-video lang pero okay ran ni. Pwede makikistorya ka dito, tay? oh, Dili ka muli dito? mamuli na ako. Pwede ka muli dito? Mamuli oh. So, dili, nakita nga ito siya sa kwan. Kanang, dili na, sa limon situan? Oh, kani limpin ko ni Fernandez. Pero nawala pa may kajut. Kaya mas nanay kunchi nga green na kuno nga gate. May green ani nga gate yang gate no, may green dire. Puti man niya. Murag ya plano gis nanay kunchi nga wala-walaon may imong kalaki wa. Ako nang gihatod og una sa tatay gayon na nasa lambalay karon. Tas ako nang siyempre gibalikan ang cameraman sudpod. Ang CR nila. yung video na pala CR. Pero in fairness sa kanilang CR is inanagin na mong CR sa una. Ano ito ang inig mag-CR to ka kay pag madungog ito ni mong iko bitaw. Ayo, may ngudto. Ay, may ngudto. Tulad niya. Nice road. Laga, ano? Inokdok mang dua. Ala! Kumusta lang diri ka nang nay nga abot sa inyo diri nga ayuda? Wala man. Abo matawat? Wala. Bisag kaysa sugad-sugad? Adugay na kayo. Pila aturang palang 30. As panahon ni Duterte nakadawat mo kayuda. Gamay. Karon Wala. ang 20 wag gyud gabot. Wala oy. Sa 65 no kilo na din eh. Basta isa magsaging na lang itag kamuti ang mao nang kan.
Pila kayo mo edad tay? 65 na ko. 69 mo ko na tao. 1959. 65 na daw siya karon, tapos ang dagway tawa bata pa kayo, murag 50 anyos pa. Siguro na siya gikuan ba? Naigimintin siyang dagway ni tatay. Tunag, sana sa akong galo. Ikaw ha? Liwat ikang bulkit, bugoy-bugoy yung isa. Pero, hitsa niya yung abuan ng galo na. Nalungon din ang upuhan eh. Sus. Kalinga, mo na lang siya magdalag lingaw sa inyo na karon. Oo. Wala na yung din dito. Kalingawan. Naikuncheng, pwede ka may istorya naikuncheng, apel naikuncheng? Dito ta naikuncheng ako, dali lang. Kay maniud may muta-udto, di ka palaka, kay humanan may kaon pod. Ako mo siya gibinoan kay nang kami nagkaon. Pwede maglukag ta oy. Ay nagay. Okay ra. Ayaw pa ko magkatiga mo sa kong. Naglapas-lapas lagi ako. Lagi nakita na mo gina pag-abot na mo. Kini siya na kini Nagbasok ang iyang pares si Nanay Kunching. Kunya kaning isa nagtrabaho pod. Ni high blood ni siya. Ay blood gusto ni Kunching. Aga yung kanil de bukdo din nga dugay na kay mga pila ka di ko lian kaniya. Diri ta tayo tanawin na to nang sa bukdo si mong naw. Ang papa naman ni doktor naman ni dito sa ilan ni Dr. Wu. Ka Dr. Wu. Galibo na sin krusing. Oo. Niya pagkuan na ni cancer. Ha? Cancer. Musulti ni Dr. Wu, kanser. Katong ina maibutang nga masana kana. Ito mga ayo. Uling Tambal. Haplas niya na may. To na ulo na. Kuya mo kuya. Wala man marang arang. Wala gid na kuan. Wala. Daghan na kayo mga binisay ako. Pero gasakit gi lugar na eh. Si wala gasuli siya panilag siya. Pero dili pud siya nga nang mainungdan nga di kay kakaliog tang matag adlaw. Di man kani ko bigko. Normal ra kuan kana lang imong kuan kay giburot ng gid sa diri. No na gisa una sa dako na kini seri abutin niyo. Ila maganin ka po ano ni Dr. Gomez dalon dito kay Piran. Adik ko pa pira kay mga matay pulutag sayo. Nya nga pud saktong edad. Nah, di. Sige di makabikil imong pagliok-liok matag adlaw tungod ana. Adi man. So sa imo na yun sa magikan ang kuan para sa imo unsa gi ang kuan pinakalisod nga kay mga manghud na ko barili mga manghud na ko kuan nang ayaw kayo. Kuya mo pabadlong. Unsa gid ang pinakakuan ay kanang pinakalisod nimo nga na-experience diri so far kung ikaw pa sultiyon. Dadan Crisis lagi ni sir. Crisis lagi ni Pirmi. Pirmi crisis. Wala magikuan na mo. Kung dili may magmuso, di may kakaon. Unsa mamuso? Gana mo. Mapasuhol ba? Pasuhol ba mga tao? Pasuhol. Oh. Kanang magbasok nga tara magbasokan isa pa magbasokan. Oh. Dahil bayron ni Hindi mo mo ganina. Ako to. Oh. Edi ka. Ito. Ay nagto lagi. Oh. Magmasok tapos bayran na nadlawan ana. Dan pinto sa imong adlaw. 200 ang adlaw. Dugay naman na ginana nga kuan pangita na. Pero wala po ito ba pamabata no? Mo na yung natakan. Mag-date kong Jollibee. Ay, di na lang si Roy. Ay wala di pa. Di na lang. Ay di ba pwede man na experience siya po sa tanan dili magana sa pilar nga tawag. Nagkataon lang daghan lang kayo challenges sa inyong kinabuhi kay na. Si kami nga nagpuyo din eh, mga 30 na may katuig. Uy, gawas Wala na. kami ato-ato kagayan. Kung mo itong syudad? Wala na. So mga natanaw nga video, sige challenge ta mo kung pinakabutan niya ang mga followers and supporters na ako. Kadungog mo. Sulod sa 30 katuig never sa kaatog syudad. Sulod sa 30 katuig, wa gusto ka experience daw na magkaon sa Jollibee, mga inanang abutang ginausik-usikan lang sa mga tao. Challenge ta mo. I-shout out mo mayo ang pinaka ang kanang basta gusto na ako makita nga malipay ni sila. Kay kita gagara-gara ta kita dagan kita na experience nga murag di na to ga-appreciate usay ang uban mangaon ilabay ang pagkaon mga og Jollibee mangaon og kanang manginasal pambiyaan ang pagkaon pero to think daghan kay galisod daghan pa kayo ang gusto maka-experience na experience ninyo sa mga arang-arang og kaimtang try down ninyo kanang dili lang diri sa ilaha try ninyo sulod sa mga sok-sok nga lugar sa mga lugar nga kanang wala pa nang ani sa mga taga-barangay kanang mga lugar nga wala yan sa mga politiko nga maayo lang kung eleksyon ra try mo sulod-sulod yun daghan kayo dili lang ni kanang tatay doon nila nanay Kunching dili lang ni isa sa mga libo-libo nga tao nga dapat tabangan
challenge sa mo. Basta kuan siya kanang unfair man gyud ang kinabuhi. Ano man gyud ang life, unfair ang life, pero kung natay blessings po, kung namoy blessings, try mo reach out sa mga tao na sa sulod nga lugar, dili lang sa mga tao nga nagpalibot, dili lang sa mga tao nga perminti matagag ayuda kay tungod kay nay kaila sa barangay. Mo nang reality. Kung kinsay na dool sa dugan sa barangay, sila perminti makadawat, ang mga tao na ningkamot og tinuod, sila ang makaluluoy. Try ninyo. Dili ko kuantay ka ng labig sa agyo, mangita kabalo sa mga kakulian, pero manikamot ko nga matabang-tabang niya pa maghatamig tabang siniwa. And hopefully ito ako mga supporters unta. Guys, kung nakita mo nga video, naaran sila nahimutang sa Pungol, Libuna, Bukidnon. Manolo Fordich Bukid. Ni siya no? Pungol, Libuna, Bukidnon. Try ninyo try ninyo duol din sila, pagitaan ni sila. Challenge sa mga riders kanang mga riders club, try niyo dire, promise. Ya, dili lang ni sila. Mga ubay-ubay pa rin sila nga balay nga naglisod nga nang langit og tabang yun, promise. Kanang ikaw ako kusabot. Di pa tinuod no, nag-expect nga maray hayahit na taga may pagkadaog unta sa pamukhaan karon. Pero wag gyud itabong nay 20 pesos. Actually isa pa gusar sa amot di ko sure kung tama bang term nako, pero isa pa ko sa nag-asa ng idea kay akong ginauna dili man para sa akong pamilya, akong ginauna nga makaginawa gamay ang mga tao nga katong muluoy gyud unta ba kay during pandemic nakita gyud ako ang gabi kalisod nya karon nagbalik ko ani dili tungod kana koy kwarta. Actually gamay kay ang kita sa Facebook, gamay kay ang kita mita nagkataon lang nga si sir kaning akong kanang supporter nako sa pandemic pa nga time kanang kuan pala tingala kanon ako na untang na kong backliners ana ko nga sir nauntang kay kuan kanang wala na po kay kasuporta kay napo koy mga mangon ni eskwela niya kamang nagay ko gimog mga vlog og comedy mo kuan pero dili siya enough syempre live story winner pero karon ana siya nga padayon lang na tabangan tagan nyo. So thank you so much sa imo sir sa dusi di lang siya magpaila basta salamat kay sir niya inani unta aside din sir unta daghan pa unta tao nga makuan kanang mo try og duol gid sa mga suksok guys, suksok tapos kung as much as possible idiretso ninyo ang tabang diri sa ilas mga balay. Ayon nagipaagi sa mga bisag kinsang mga kamot kung mahimo kamo nay duol kamo nay diretso ana lang. Unsa may mga kuantay kanang pwede kantaon nimo ihatag nimo para kay nanay. Para kay nanay sa imong kataon. Greg Makin. Sampingan tagayo ang matang duha nasa kadugay na di sa anta likod nung tagayo ang matang duha aron mangkunta ang kalipay kamalipayon ko uban sa gugma mo gugmang way paglupad alang dakanin mo. Gikilig ka na no? Murag para mo dito sa imo nay. Agay. Mga apo po, mga apo. Sa mga apo na lang may panguna mo. Pahinungod kami nangatigulang na hindi labi gali bugay. Wala lang yung kikalaing babae sa kinabuhi tayo. First love nimo? Sana all. May pasang kumanako ng dagan babae nga usara may atong kaunungan. Oh, lagay ako pila ko kung saan ako nang daghan babae kung isa ra akong lagay. may sana all isa first time nimo mo imong giunungan. Ako kay daghan ko first time tay pero igual kung kitilawan. Ayay. Tong peta grocery si kuan si silang tatay tara to kung serbidan mo kan sila. Siyempre kanang pang grocery nila. Dua sila tapos dali ka bata. So sa pwede nila makakaon nga mas makasib sila. 200 to 31. 231. Pila kilo ani dam? 59. Halang mo na. Wala nakasala pag yun. Kina para man ni.
Peace. Iwan na karon. Okay, ito na. Welcome to my guys. Asa na yung tindahan? Taga-asa na yung tindahan? Asa na yung tindahan? Babia Store. Kay Babias, kami karon sa Babia Store sa Libuna. So thank you guys sa Babia Store. Ilan ang gilibre? Nagdanga ang tagiya. Anong nalibre mo nagkalit? Bitaw, consider niyo Babia Store guys. So far nangutana ko dire libot-libot mig Libuna. Dili na sa Babia Store mapalit ang mga barato daw kuno kayo. So tas sa mong gilibot-libot. So mo na yung recommended nga store sa Libuna, Babia Store. So anhin mo dire. And of course, sa akong kasabaan, nag-vlog si Madam Ihagay na. O, na-challenge siya. Ikaw Madam, okay, kadugang. Yaw-yaw na siya, nagulit na ako niya ba? Bitaw, thank you so much Babia Store. Nag-dugang po taon siya, 5 kilos nga bugas. May nalagid ni. Asa ta mangitag may 5 kilos nga bugas karon. Eh kung tinod pa lang itong 20-20 nga kilo bugas, 100 na lang untaan ni. President, pasabtime yung sinitabos yung mga saad. Oh, na-plato. Dito lang sa katong Bulkitanan? Oh. Bulkitanan? Oh. Tama sa bulkitanan lang tayo. Oo, alam ka ba? Sakay lang. Sakay lang mo tamong kwan. Okay na? Dili ka lang sana. Karapin ka naman pala. Pwede lang mi. Amo ka. Di malas kay naplatan pagid mi. Dili siya di malas, challenge na challenge. Pungol? Pungulo. Hindi mo daan niya. Wala kang gusto Pila? na. Ay, okay na ko na. Okay na ko na. Okay na. Yung marap pong ligid, stilan. Ligada mo sa pamisulan ni karon. Pita na pakilandalan. Kung may gali kay diri sa pungol ay mamulkitay. Ako bulkit ra ngalan pero kabalo. Paingon na may balik na may kangkan. Pabalik kami kay Tatay Toto. Tatay Tonyo. Tunyo. Medyo narangay lang gid mi kay magubaan is dalan. Balik pa siya. May gani kay may sapon sa ulan. Muro mo bagsak na namang ulan no. Dako kayo ang pagpasalamat ni nanay ug ni tatay sa among gidala kanila. Natingala sila nga nung nagpasta naman taon kog kinarton ug ganong nagdala man in taon kog bugas. Nagtuin taon sila nga basig mobalhin ako sa ilaha. Apan akong klaron, nagihimo lamang kaming instrumento sa usa ka tawo nga andam gid motabang sa atong mga kaigsuonan, labi na katong nagkalisod gyud dito sa pinakasuok nga lugar. Salamat, tabang. Dili niya kuha tay, isugod ako nila kay mong koy kwarta pero mamawar man ta. Mamawar ta. Ay, oo. Kawasan si Kinusin. Mayong nagtagaan gid ko kapis kay sa lawas ug mayong pakigilawas nay. Oh. Nagkabuto ng gato sa ni. Ha? Nagkabuto ng gato galing sa luki. Ay gabala. Pabala ka ba sir? Diba, ganina naman ginulakaw-lakaw. Lagi. Ya, zero, isa zero. Salamat. Bitaw kon kay bugnawan gid mig mayo. Oh. Importante na. May gali kay dali mig mayo kay Kami Gibigyan din ng ulan. Sa mong kapupriyon, na makani din. Bisig kape, makadalit. Balik ko taray mo, sir. Butang ko taray. Ay na. Namay, nay kape po dire. Imo ako mo konto gani nga gatas. Oh, mukha na Mukha na, siya. Kasi yun. Pero dapat madali po do. Mga kape, mga gatas mo. Ginura may balo sa imo, sir. Gisugo ra gid minay di gini ako ah. Kay sira po na mo ni. Sige na lang, kay. Ang itong pangita, parang kamuto na to karon nga unta na makita ni nga video nga kinsa sa inyo di makalibre kang tatay ug nanay og Jollibee. Kaya never pa daw sila nakatry mag Jollibee or unsa man gina or makalaag sa syudad. Ano na ng Jollibee, sir? Ikaw kadulot. Pangipon. Di ka kadulot sa Jollibee? Hindi na. Gahi naman ng mga, saan niya? Di lamay man ilang namay spaghetti sa Jollibee. Isa may mong ganahan di eh. Wala na good, kau ang ragot namin. Di namin matawag. Sudad kay mahadlok man mig balikisan ni. Di daw kuno siya ganahan na kuno kaon mga jeep. Wala gyud siya laing ganahan daw kun lain tay. Ikaw ra daw kuno. Utang. Utang lagi sir, utang. Utang. Oh.
Kakang may karne ka ng, wala, putol-putulong. Pag ginagmay. Nakahilaki ko siya, tapos sa kalipay. Ay na, okay na, Nay. Ninilig katabang sa mga. Ba sa Ginoo, sa iyo pag lakaw-lakaw. Katagan mo kapis kayo sa kalawasan. Napoy gigayan na pon mi kay Nay. Napoy ng mga followers na to nga nangutan ako asa ka ta pwede makatabang nga. Na may followers nga nagsulti nga nalagi daw diri. Nada mo nya. Mo nang gipangita namo. Kagahapon nagpagpangutan na ako gahapon. Motor sit na day namong napangutanan nga dulo-dulo lagi asa dapit mo simig pangita sa inyo ha. So guys, kani nga istorya ng nanay, guys, dili ni bago diri kay mostly diri nga area sa Mual, especially sa Bukidnon o kani mga sok nga dapit. Try natong suot sa mga pinaka-sok sa tanang sok, daghan bagi kayo ang itabangan. Dili lang ayaw gyud mag-focus dira sa mga nakaduol sa barangay, especially kanang nasa sentro. Kung kinsa lay duol sa dughan sa mga naglingkod, sila ang una makadawat sa inabang. Pero kana sa mga layo kayo, lisod kina sila. Kana ang angay natong duulan. Kaluoy sa mo sila, sa mga Ay lang ipakita na kay maalaan ko nagdatot na. Kita mo. Basta ako may ilang tulison. Salamat di Besir, salamat di kayo. Salamat yun. Salamat inyo. Gracias atud balay. Nakatagari mo kapis ka sa Ginoo sa inyong paglawig-lawig. Pero di na kami madugay rin tay. Unsa na? Unsa to? Saan ang galupad? Di ko yung nabuyog. Dagpo ni mo? Cute, ano yung mga bataan na ni?